Kabayas. Bukan sa payas oh, nakita ko payas wa kay magbuhat ra ba kog sukuan. Oo. Magbuhat ra kog atsara. Unya uni tag-iriya. Naapod. Ayaw ay kay Grabe po tingin. ano mga kabataan. Mana og yes. Oh, parking lang nato. Uy, kuya ni ipake wala di natuwan na. Sa kasunta makaparking ani. Kanang murag ana-ana gamay. Mga naog na lang sa tadaan. Naog na lang. May pag nagsinina dahil tanong. Sumpay na ni. Hi guys, welcome to my vlog. Abot na may pinamungahan na. Paingon na may. Lugsong na may. I-check ko na kung lock ba. I-check ko no, kung lock ang Fortuner. Ipa-check ang sakyanan og lock ba? Sa Fortuner. Kiratay. Mga pastor, mga leaders, kasagaran mga pastor. Dinamungahan silang Pastor Noel Yagunya. Nakapangihi na mo dito pastora? Kami nangihi. Oh, Nangihi pag naog na mo ay pag hiuna na mo ay. Problema na nila ang pagpanita. Pinamungahan, welcome to Pinamungahan. Pastor Evelyn Bionas, si Pastor Helen Pintor. Baka sarap gawing bulalo, mga mangga. Manggahan din eh.
Manggahan. Kanding. Kanding. Baka. Hello, baka. Ah, kanding ako na nang gibidyohan ng kanding. Kuya, ko ini yung gapita diri no, mura sa lang slide ba? Ha, pako, pasura oh. Pasura mo ni pako, pasura? Ha? Pako ni dili. Dili no. Ha? Dili ni pako. Di man tingali. Or dili no. Wala dili man. Mm. Wala ko'y connection. Ato nila. Supo ang anak naman. Yung anak ka. Hindi ka ba makita bitaw ng kasalira? Asal sa doon. Mo ni ilang giingon nga katong nanganhi sila di ko rabi. Nanganhi sila na wala ko ni kuyo blin. Kay imo sumusugot sinibis ato kay trabaho pa man siya. Layo na na mi. Dagani gawin uwan. Mo ni mga pastor sa LA. LA na ituan. Makaingon kita nga. California. Los Angeles. Vlog ani. Ya. Daghan gyud. Ito pa di ay. Na pako pasoro? Nindot kay na gigisahon pasor. Ha? Pako ka na pako. Ano yung nindot gulayon? Lami kay na. Kana? Oo, kanang yung udlot lang ayaw. Udlot. Nang udlot yan, bagong kuwan. Oo ba? Lami kay na gulayon. Nindot kay ilang bulak diri kay pura gana bang sunflower ba nga gagmay. Ani dagang pantat diri ba ka? Wala ni batang kana. Murag basakan man eh. Walang gitrabaho. Baka.
Murag sunflower nga gagmay. Way lang nindot ilang mga gunahon diri ba kay murag bulak. Bulak yun. Sunflower nga gagmay kayo. Napak ko. Kana siya ipakko. Lami kay na siya gisahon. Lami siya tunuan. Ambot unsay nganan as Tagalog. Katong nakahibaw og unsay Tagalog sa pakko. Palihog comments. Ami dire karon sa pinamungahan. Naitay-tayan, bridge. Daghanang pako. Daghanang pako. Dito pa ni sa lapu-lapu hurot ni pakuhan ni. Di gini mag kuan ba? Sagi katundan. Una pa sa wa nalubong imuhang motor. Sa daghang bugang dire. Bugang. Kini lakatan man ni siya nga saging. Klaro kayo. Lakatan. Ay siya bulak. Kasukat. Guntag. Salah. Sepak. Lapo ka kanilang ting-uwan. May gani ko kay uwan ron. May buntag. Naguna. Oh. Kamuting kahoy. Kamuti kayo. Hello. Kamuting kahoy. Ato ni sa mo kay kan yellow man eh ngan bangyad.
Kipi-kipi tambal sa bugat. Mga alas 9. Adlaw na bot mi dire. Abot na gid mi sa binyo. Sa simbahan ni Pastor Noel Yagunya, sa Pinamungahan. Daghang gini ba vlog ba? Daghan jud. Ginsay wa kapuya. Wa mo kapuya? Sakto-sakto lang. Wala mo kapuya? Ah, okay naman. At least nakakakita ta. Lagi. Tuwa, siguro to sila sa nangagis kuan. Pulido yun. Hello. Pastora. Subscribe you. Thank Subscribe me. Oh, mau ba? Thank you. Unsa lang. Unsay atong mahay kakitaan. Oh, gani. Ha. Mga pastor, mga pastora. Ikan ni sa LA. Mga kaigsuonan. Lapu-Lapu City ba? Lapu-Lapu City. Mayong buntag sa tanan. Wala ba ikote? Kami may pinakauna din na Pastor. Pastor Aida. Nanagid ta diri no. Thank you very much. Ang ilahang himuonong swimming pool ni Pastor Noel Yagunya diri sa Pinamungahan. Hindi na gid mi uniyahang simbahan. Balay simbahan man siguro ni. Ako kay bawog balay simbahan man ni. Murag simbahan. Ani siya, wala pa ni mahungan. Intalanan pa ni siya. Video-video. Nag-video-video. Okay. A view sa ikas. Muna ni kuya o sa landslide yung klase nga yuta. Wala siya ay bato. Nyato sa probinsya sa Ama sa Libaong sa Namio Cebu. Ani siya nga yuta kay amo ni ikon-kun sa among buhok. Imo namong shampoo. Ani siya. Yellow nga kuan lapok. Nindot isanan ni agi humani mo kun-kun sa imong buhok. Humok istanan. Ang imong buhok pura kag nag-shampoo, nag-conditioner. Uso na sa probinsya.
Pero ang itong nga lapok dili siya pwede. Kanira siya nga klase lapok. Yellow.